Sumoto nga sa pagpa-enroll pa lang nako sa medical school. Kabalo na ko nga tanan-tanan mahimong level playing field. Step by step. Gikan sa sayon hangtod mahimong komplikado. Bisan pag na-nurse na ko, tanan mo balik sa uno. Sa freshman pa lang, istadihan na mo ang basic sciences like biochemistry, preventive medicine, community health, human anatomy, ug ang physiology. Apil na pod ang psychiatry ug medical practice 1. Nanay heads up daan nga sa first 3 years halos mapuno og academic instructions nga gina-deliver pa maagi sa combination of laboratory work and lectures. Medyo exhausting, pero para sa pangandoy, padayon. Dili man nun boring ang eskwela sa med school kay naay mga siaw mong pod akong mga kabatch. Mga close po na ko halos ang tanan maong bisan layo sa pamilya o barkada. Okay, ragyahapon ko kayo. Then isa ka adlaw ana, nagpahibalora na og galit si Dal nga naa siya sa Manila. Nangutana siya kung unsay oras mo man akong klase kay hulaton daw ko niya sa gawas. Halos nawala na gud ako ang focus kay excited lagi kayo ko nga makita siya. Pagawas na ko sa gate na agidaay siya og nagdala og bouquet. Dali kayo nakasugat sa kuha og nihag dayon. Yatag sa kuha ang bulak og paper bag. By the way, dili pa mi uyab ato. Padulong pa lang. Bitaw. Kung nagwonder mo unsay sulod sa paper bag na permi niya itunol sa kuha. Chocolate in tawon. Sa moto nga gihapak na ko siya kay wala lagi ko nag-expect na maabot ra siya og kalit dito. Unya lahi ra biya judge sa feeling kanang naa sa layo, unya kalit lang ka makita og dati nimo nga kaila. Then ako siyang giingnan, abid jud nako og nag-joke ka ba nga naa ka diri. Pero wala jud natak-om akong baba kay nagsigir ako og smile. Then itubag si Darrell. Kanusa ba tawon ko nag-joke? Hintubag ko nga, syempre, kaya wala man ka nagpahibaludaan nga manhi ka. Then ingon siya, nga syempre kung magpahibalo ko, dili na surprise. Then may katawa siya. Sumuna to nga grabe na namong kumustahan. Mura jud og wala gatawagay ini kagabi. Nanakay nami og taxi paadto sa Daol na mall og para makapangaon na. Wala namin nahilom kay daghan jud kay kog istorya. Parties tanan ako na experience sa eskwelahan og bisan unsa pa. Gimingaw kay ko og kay istorya nga dati na ako nga kaila. Pagabot naman sa mall, nilargo nami sa Korean nga resto. Samgyeopsal. Gibisi-bisihan mi og grill samtang wala lang gihapoy hunong ang sharing sa mga experience. Isa sa mga magustuhan dyan nako kay Darrell kay dili siya boring na kaistorya og daghan pud kaayo siya og kahibalo. Ito na time, feel na nako nga gusto na nako si Darrell or basin love na jud kahani. Bisan siguro kinsa na babae, magustuhan jud siya kay gawas siyang status, maayo pud kay siya og kinaiya. Disinte kaayo ang lihok. Isa pod, pareha mi nga hilig sa pagka og mga adventure. Mga pila pod may ka oras dito usa na human og gahon. Og perte jud namong busuga. Paggawa sa grill, gilaglaag pa mi sulod sa mall og namili-pili. Hangtod na abot mi sa baligyanan og perfume. Kini day si Darrell ani siya ginagamit na perfume na perti jud kahumuta. Una na ako nga nasimutan siya hapag alsa niya sa kuha katong nami sa dagat. Siya jud ang naay gamit ngayon ato na perfume sukad kay wala pa man ko katimaho ato sa ubang lalaki. Sumoto nga pag-abot na mo dito sa perfumean, ipangutanan ako siya kung unsay brand siya hang perfume. Ni-smile na siya og niingon nga wala daw dito. Pero kung gusto daw nako, hatagan daw ko niya. Medyo nakaingon ra ko nga, okay, sikreto day na. Itubag ra pod siya nga personal niya nga hinimo ang perfume. Pasabot niya siya mismo ang nagmix sa content. So nakapangutan ako kung safe ba na mixture. Itubag ra pod siya nga organic man ang halo ug so far daw wala may allergic reaction siya.
Medyo na amazed ko gamay kagawa sa legal matters na po siya ilain niya skill. Sa motong giingnan ako siya nga humot biya kayo ang perfume. Ug wala ba siya plano nga ipaagi jud og test o i-produce sa market. Okay, for sure mag-hit jud. Pero niingon lang siya nga personal niya ang formula. Ug wala pa man po daw siyang plano nga ipagawa sa public. Taman sa nang hilisan nami. Nang largo na pod mi sa coffee shop og nag-order para dili ulaw na didto magtambay. Kadugayan na mga inistrihanay, ni kalitra na og gunit si Darrell sa kuang kamot. Dahil nangutana siya, okay na ba ka? Itubag ko nga, okay naman ko, dugay ra. Dahil nangutana siya galit nga, pwede na. Then itubag ko nga, pwede na nga. Then itubag si Darrell, nga pwede na ba na ako ipahibalo si mo ha? Nga love, kayo ta ka. Grabe. Mura ko og gibayaw sa kalangitan nga nagkinantahay ang mga anghel. Ambot ko naunsara akong smile pero lami kayo isinggit. Og the feeling is mutual. Dinungutan ako siya ha. Kinsabay niingon nga dili oy. Then ikatawa ko. Then niingon siya, gadwa-duha manggod ko, kay basin dili paday ka ready. Then mitubag ko nga, dugay raman ko nga ready. Then miingon siya, I love you yan. Mitubag pod ko nga, I love you too, Darren. Ato na tayo mula ko gibati o kakulpa, kundi puro lang kalipay. Hingin sila, nanada ko sa tama nga tao kung kalmado imong kasing-kasing nakauban sila. Na walay halong kabalaka. Na ma-feel ni mo nga safe ka og at peace imuhang utok. Then itindog si Darrell o niduol sa kong bangko. Then gihag ko niya o gikisan sa agtang. Then ingon siya og thank you. Halos wala ko'y may istorya. Ang kahumot niya o ang ka-comforting siyang hag kay wala diya'y kupas. Pareha sa feeling nako atong nakatulog ko siyang dughan sa napamisulod siyang cottage. Human didto nang laang na pud mi palibot sa mall. Og namalit og mga stocks na pwede dalhon sa hotel kay 3 days lagi day siya dito. Human napalit ang mga kinahanglanon, naka-decide na may namanggawas na. Nang hapit mi sa kondorm, og nagkuha ko og gamit na ako. Og gikuyugan ako siya pauli sa hotel room niya para dito na lang pud ko mag-sleep over. Timing tong pag-adto ni Darrell sa Manila. Na wala ko'y klase pag-ugma, mang okay lang kung magpulaw. Pag-abot sa hotel, gilargo na namo ang arrange sa mga pinalit. Nangutana na si Darrell kung unsa daw ako ang gamiton. Shower ba daw or tub? Kay andaman daw niya og tubig. Tab ako ang gipili. Kapoy jud kay ito nga adlaw mong feel na ako ang magbabad sa hata. Sa motong gipunduhan na niya og tubig then gibalance ang temperature. Mga pila ka minuto, ginan ko niya na ready na og pwede na daw ako maligo. Medyo naughty akong utok ato na time. Mong giingnan ako siya. Sabay ta. Grabing katawa na ako sa reaction niya nga wala nakatingo. Motong ako siyang giingnan og gusto. Nga sabay ta. While nagkatawa. Itubag siya nga, pag sure ba? Then itubag ko nga, lagi, tara. Then nagsugod na ko og tanggal sa kuwang suot. Og si Darrell gatanaw lang gihapon sa kuha. Nga dili jud katoo. Hangtod ang Andes na lang nako ang nabili. Pero di jud hinuon na akong katawa. Then ako siyang giingnan og usab. Uy, seryoso gani. Tubag siya nga, dili lang ko kato. Motong gitanggal na pud niya na iyahang mga suot hangtod sa wala na joy nabili. Ug iyaha kong gitabangan og tanggal sa kong bra og antis.
Human kuyog na may nga nanulod sa CR ug naghumol sa tab. Nagatbang mi. Dako man pod hinuon ang tab maong naigo raming duha. Gifeel namo ang kainit sa tubig. Samtang gismile-smile rami ug speechless jud si Darren. Dayon yabrihan niya ang shower gel ug gisabunan ng ako ang legs. Strange kayo kung paminaw ato na time. Kay sukad, wala to nahitabo sa mga ni PJ. Wala siya nakita sa kong laos. Bisan ka isa. Mo sigurong nitanaw to sa lain. Bitaw. Pila pod may kaminuto dito nga naghumol hangtod sa gibati na ko kapugnaw. Ningon na si Darrell na una na lang daw ko nga mag-shower. Maong nitindog na ko sa tab ug nilargo na sa shower cubicle. Pagkahuman ako, nagtapis na ko og towel. Ug inan si Darrell na pwede na po siya magbanlaw. Then nag-ilis na ko largo og snina, human naglingkod sa sofa. Pag human ni Darrell, niagi siya sa kong utubangan nga nagtapis og towel. Kapalo jud si Lord na grabe jud na akong pugong sa akong kaugalingon nato. Ang mga demons kay grabe nag-whisper sa ako na buhaton na lagi ang bawal. Pero gilabanan pa jud na ako. Hangtod sa nakailis na siya, o nitapad sa kuwa dito sa sofa, ug nagtanaw mi og TV. Swerte kay si Darrell na uyab. Kanang birahon ko para musandig ko siya, or pahigdaon ko sa iyang love, or sudlay-sudlayan ko niya. Simple lang nga gestures pero makamelt sa heart. Dayon nangaon mi og chips ato ug na-curious lang ko na ipangutana siya kung nganong ako. Mitabag siya nga. Nganong dili ikaw? Dayon niingon ko, unsay nakita nimo sa kuha or any reason nganong ako imong gipili? Tabag si Darrell. Nakita ta ka nga ikaw. Unique. Dili na ko ma-explain pero akong heart ug mind kay ikaw jud ang ginapili. Wa nay lain pa. Naka-smile ako sa tubag niya. Daling si Darrell, I love you. Nitubag pod ko, nga I love you to. Dayon, gikisan ko ni Darrell. Dili lang basta kiss, kundi chula. Torrid kiss. Og nagsadya na, og nagmaya ang tigi-whispers ako. Siyempre ni balos rapod ko hangtod sa gialsa na ko niya og galit. Human gibutang ko sa kama. Nipaibabaw na siya sa kuha og padayon gihapon iyang pagkiss. Nagkalalom pa siya. Yanam-anam na niya og tanggal ako ang sinina. Wala rapod ko ni Papa. Ipasagdahan na ran ako siya. Hangtod sa wala na nabilin bisan isa. Gitanggal po niya tanan iyahang sinina. Then ihunong na siya og galit o gitutukan ko niya og taman. Apil ako ang tibuok lawas. Nga hubo. Human ni padayon na podugkis. Mura na ko po. Nagkadugay, ninaog na iyang kiss, paingon sa kong liog. Wala lang gihapon ko'y plano na mo po mo. Grabe na nga sensation ako ang gipati. Lami na kayo isyagin. Pero nagpugong jud ko sa kuwang kaugalingon. Na dili rakay ko magsaba-saba. Then gigunitan sa duha niya kakamot. Ang ako ang dug. Gidulaan siyang dila ang isa. Samtang ginaipit niya siyang fingers. Ang isa. Ug nagbalhin-balhin na mura og batang gamay. Wala dyan ako masabtan ako ang gibate. Dili na nako siya gusto na muundang pa. Gipadayon rapod ni Darrell ang pagkiss panaog sa kong puso. Samtang gidulaan siyang tila ako ang puso. Karabi na jud kay akong gipate. Gamay na lang kulang, mubuton ako. Nagunit ako siyang buhok o grabe na ang hiwid-hiwid o tiad-tiad sa kong lawas.
Hangtod ni paubos na dyan na si Darrell. Limpiade ba ako? Maong limpyo ra perme ako ha. Permente naka-shave. Dayon, gisulod na ni Darrell iyang isa ka finger. Ug kabalo ko nga naa siya'y nabantayan, maong nihunong na siya og nitanaw sa kuha. First time nimo. Nitandor ako. Pero ako siyang giingnan, ngayaw hunong. Sumoto nga ni padayon na si Darrell. Gibalik niya og sulod ang iyang finger. While gidula-dulaan sa iyang tila. Ang akuha. Wala jud ko kasabot sa kuwang gibati. Pila pod siya ka minuto dito. Hangtod sa nibalik na siya og pataas, og nibalik og kiss ako. Taod-taod lang nikalit na siya og roll, human ako na ang naa sa taas. Kasabot na ko sa iyahang liyo. May tour na pod. Wala pa ko experience pero wala man hinuon ko gipanganak kagahapon para dili makabalo. Sumoto nga ako na pod ang ni-kiss sa iya. Same sa gibuhat ni Darrell. Gi-kiss pod na ako na siya sa iyang liyo. Pati sa dalunggan. Panawag siyang dughan na hangtod sa naabot ko paubos. Dayon gidulaan ako iya. Taman jud sa ko ang tilaok. Pila pod ka minuto usa ko ni balik og pataas. Giroll na pod ko og kalit ni Darrell. Og ready na siya nga mosulod sa ko. Miangi pod og tulo akong luha sa kasap. Bisan unsa pa kay nahinay. Dako pod og karga si Darrell. Maong pila pod ka minuto ang hinay-hinay. Hangtod naka-adjust ang ako. Hawad mo dala si Darrell o kung i-rate siya sa 1 to 10. Perfect score dyan siya sa kuha. Nangaundang mi nga gipang kapoy. Sobrang oras po to ang mga make love. Pero kabalo jud pod hinon si Darrell sa ko mga priorities mang wala aray angay ikabalaka. Pagkahuman na mo, nagpabilin ra ko ng higda siyang dugan. Kaya pasalamat na siya sa ko. Ug gipahibalo ko niya kung unsa ko niya kalo. Ug wala ko'y angay na ikabalaka. Kay naara siya ug dili siya mobiya.